Kanong lawayan man gyud ay isulod sa ngano man. Yes. Ganang kagligyas day. Oo, para dali na masulod. O say pangalan nato dol. Kuan, Gretchen. Richie ikaw. Si Car. Gasa man mo. Palao. Wala o. Upper Luinab. Nganong lawayan man ay isulod. Okay. Like for example, kung magsulod kag dagom. Ah. Sa hilo, di ba, lawayan mo sinato Ah. before isulod. O pero ganang kag lawayan yudaan. O, para masulod din siya. O sakto no, para walay sabit no, para dili sakit Okay. pagsulod. Okay, kanang, di ba, gamay ba kayo ang dagom? Ah. So, kailangan mo siya lawayan ng hilo. Oh, lawayan daan. Kasi pamata nimo pag human nimong sulod ana, pag sulod ana. Kasi pamata sige bati. Siya siya daw. Sige. Kuan. Dito, dito. Kana itong pagsulod success na diretso. Yes, successful jud. Pangutanon tayo balik nganong lawayan man daan ay sulod. Para, ligyan siya. Unsa ko nimo gway? Like, ano mo ka, kag lollipop, di ba, lawayan Ah. sila mo para ma-feel din mo ang yan. Ay gusto ko nga mapili mo basa-basa. Oh, la uy. Basa ba na sa lawayan? Oo. Dolo sa pangalan nato dol. Honey, Ani tagasa. taga Tipanoy. Nganong lawayan man ay pasulod. Anong lawayan ay pasulod? Para Anong digyas. Digyas. Ganang kag digyas. Oh, gana akong digyas. Slimy. Ay, slimy. Oh, Dili. slimy. Kay kung dili man gud lawayan, kuano ka nang dugay masulod no, dugay. No. Gago. Kay kung siyempre lawayan na to. Pang laos-laos gyud. Laos yun. Lain na, oy. Sorry. Hoy, tanod nagdagom. Tanod og dagom ako basta. Di ba? Ang tanod og dagom lawayan man to na ay isulod para ulay Hindi sabit. mo sa tanang higayon na lawayan. Unsa onday? Unsay pangalan nato? Niza. Taga-asa man ka? Tipanoy. Nganong lawayan man daan ay isulod? Amot lang. Ambot lang. Wala dai kikabulo na dai. Wala kabulo. Tanod og dagom ba? Oh, nganong lawayan man gyud na sa daan ay isulod. Ali ka tigdahay dai. Unsay pangalan nato? Jane. Jane, ikaw. Maria. Taga-asa mo? Santa Elena. Ibanga. Nganong lawayan man gyud ay isulod? Sa ngano man? Yes. Yeah, boy. Si religious. Ganang kag religious dai. Oh. Oo, para dali na masulod. Lagi lang kay pag religious sulod diretso. Oo. Wala na dagang kote no. Oo, wala. Kasi batuyon nimo pag kuan, pag masulod diretso. Siyempre, ganahan. Kaya nasulod ko. Sulod diretso. Ang kuan, ang tanod og dagom ba? No, gwapo mo na pag laway nimo sa tanod. Kasi nga lawayan. Oh. Mm. Sama ng tanod, di ba? Pag laway nimo na, butang mo sa dagom. Sulod largo. Oo. Basi kung no na kag lain ba. Sorry. Kung ano naglahin. ikaw nganong lawayan man ay sulod? Para dili sakit. Ala, sa dili sakit. Sakit na isulod ang dagom og Depende. Kaya matusok niya ka. Matusok no. Basig masipyat ka ba, tunok. Oo, matunok. Mama, Pero- dugo. Mangutan ako, unsay pamatin nimo pag masulod largo? Dili. Ha? Kanang makaginawa kag lalo. Kag ginawa og lalom. Lagi makaginawa tag lalom kay nasulod ba no? Oo, malamang. Ina shout out kisa gusto ni shout out. Shout out na kahuyab dira. Ay, sa mga family mo. Thank you. Shout out na dyan kong ex na po. Shout out ko sa kuan. Shout out ko sa nagpasakit akong dugan karon. Hay na lang sa kong love. Yo, sa di pa ni mo man nga video, shout out ko ani mga tawhana. So una-una no, shout out ko kang Franz Bagyoso. So una mag shout out sa kodol sa ko na dia. Shout out kang Cesar Lariam, kang Rinji Villarreal. Yo, shout out sa inyo dia. Og
Na-shoutout akong migo na diri. Okay. Shout out mo ko sa akong pamilya no nga nakabiyahe na ganyan kadlawon taga Davao ni Papa Juan, ni Mama Budi, ni Gox, ni Kuya Koy, ni Ate Jade ug sa uban pang pamilya dito sa Davao. Salamat kayo sa inyong pag-uli and God bless. Yeah, shout out. Thank you.